Paina. Ahakit ali ako to. Ako yung pasangilan anang sir din ha nga. Ihubak man hinuon na siya diya. Uy, siya man namugos sa giahak. Pagan ingon pag kasugakod. Di ba ni kasugakod? Buka mamimikras ng diari. Patungan. Ang akong ukra. Hiling ko din payong kay hindi ko masakpan ang naitaw mo adi. Pagpapukot naman ako ng kuwag ukra. Nga ukra di adi. Way tahan. Ukra. Napon nagugudire sa akong kaukrahan nga akong ipatanom. Perbuyag daghan yung bunga. Uy, ayo apod. Uy. May babae lagi na lagi. Pagkaputi Nasyod pa. Mawagtang sa atong rayumba ni da. Mapatanon yung hat aning bayhana. Kalami Kamay na ba yung ka din? Wala ba yung laing tao? Ni, syuti anak ko rin. Sa mo dyan nagkawa akong ngipon na ni. Ako ning doolon be. Ako ning doolon. Grasya na ni. Uy, guys. Kaya may nagsugo na mo diha nga. Mangipon sa akong kauklahan. Mga tining ukranoy. Wala to kanibaw nga ako may tag-iya dire. Tining napukay dire ang yuta dire. Gibilin mong ginikana. Wala ka kailan ako. Ikaw di tag-iya diri, sir? Ako si Don Pakundo. Sinsa di kayo, sir. Gamay na pinagkukulang okra, sir. Kaya utang ko, sir. Bawa mang gugibaw nga na ako din tag-iya kay karon pa man ko kita ngumugod. Kasi harapan ni mo, day. Ako, day. Sugod akong ikambayad ang ukang ipangkuhan mo. Basta maka-espering hoy lang ko mo daong na. Sugakod ka ka, sir? Kaya sugakod mga na saka sa bukid sa konturato nga perte patong layo mula pagpito ka sapa. Kana lang, kana pang imuha nga. Imong bukid ka. Dool ra ang bukid ni mo. What? Mabaw pa kayo? Kasi mo. Kuan dito, sir? Kuhan ko na kay. Ano nang tistingan kay? Sige, usipot na lang ko, sir. Uy, kaya makabayad ko ng ikuan kung ukra na. Tanong. Nice. Kita masuk ke dalam papresyo putih ka. Bang ganun, ako ka sa tusugot ako, sir. Tusugot na. Tanit day. Sir, wag ko isa, sir ha? Kay, imo ba kagustuhan, sir? O maunta ka, sir ba? Bangaan ka na ko nga. Kuhan ka ni. Kuhan ka ni. A few moments later. Day. Mutay. Kumbati day, kumbati. Isa na mo, sir ha? O maunta ka, sir ha? Kay, imo sini kagustuhan, sir. Sige. Up. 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 1 hour later. Na. Paina. Ahakit ali ako to. Ako yung pasangilan anang sir din ha nga. Ihubak man hinuon na siya diya. Uy, siya man namugos sa giahak. Pagan ingon pag kasugakod. Di ba ni kasugakod? Wala sa diya. Uy. Gibihan ko sa babay. Wait. Ikaw na lang dahil ang nahuna na lang dahil gadako na ko ang akong law. Wala dyan kakaya. Oh my God! Wait. Wala gisudog ko ako sa karoon. Hindagang babay. Ewan na dyan. Hilongwis Junior. Pinamada.